Igsuon gibati kabag kabalaka tungod sa kadaghang problema sa pamilya, sa pangwarta o sa hinigugma. Respetuhanong bahin na luya ka ba? Kining tanan pagsulay lamang, isalig lang sa Diyos ang tanan. Sa Biblia mabasa nga ang Diyos dili muhatag o pagsulay nga dili maantos. Kay siya kasaligan ug siya magatagana ug lutsanan sa paglikay aron makalautan. Karon atong timbang-timbangon kung unsay atong pilion sa kadagaya sa kinabuhi nga dili maalagaron. Bisan kabus nagaalagad nga madasigon, kabus sa paninapi way problema sa gibati. Kaya dunahan sa langit nung bahandi. Sa Biblia mabasa na ang Diyos dili muhatag o pagsulay nga dili mantos. Kay siya kasaligan ug siya magatagana ug lutsanan sa paglikay aron makalautan. Ang tao nga makalautay mainampun siya kanunay. Andam sa buluhaton wala na'y daghang rason. Andam mo serbisyo sa buhat sa Ginoo. Walay daghang reklamo, musunod sa gusto sa Ginoo. Sa Biblia mabasa ng Diyos dili muhatag o pagsulay na dili mantos. Kay siya kasaligan ug siya magatagana ug lutsanan sa paglikay aron makalautan. Ug lutsanan sa paglikay aron makalautan.